and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ang mga kabusmi simba krato. Ubay-ubay kanina ang biluhod o miampo na karako. Ubay-ubay kanila ang biluhod o miampo na karako. Maong ampingan ko yun ikaw. Pagkamatyan ko ikaw tungkol kay ikaw. Ikaw ang tuong kamot. Itatay kadyo ang maghatag ka ko sa kinabuhi ng may katapusan. Tungod ka di mo. Tuong kamot itatay kadyo nga nasa lana. Magpapili na itong batan-o ng uway. Kamatayon. Yay ka. Yay ka very much! Rubina, gusto ba ito ako napati? Huwag ka ba tayo? Tinuo to. Kasa ato pa akong naani ang lana, wajay ka ba tayo? Tuan na ba ba'y sinto ang lana nga ako nakuha gikan pa simyo na? Ako magyatag. Sao manan ako ini? Nga doon na sa kuinian ng lanahang na ang besibyon. Aron magpabilin kong batanon. Huwag kamatayon. Bangas ka. Ako cellphone ni Bagting. Cellphone. Bagting sa cellphone. O murag na diya sa trace na inalaw ako. Wadi mo na kao si Butoy. Yay ka. Nakabantay yun siya. Nakabantay siya. Kinsa nang naa sa trace ng lawak. Wala. Nabati ang Bagting sa akong cellphone. Animas. Perlamas. Patay na ko ani. Butoy, ikaw ba ka nang naa diya sa trace? Oh, naibaw siya kanina ko din eh. Wala. Patay na ko ani. Nagdunag yun siya. Nagtuos ang imilakaw ko. Ikaw ba ka na, Butoy? Unsay ko buhato ni ini. Yay ka. Oh, niya siya paingon ako. Niya na yun. Doon na sultan. Hunong ng cellphone ako ng Bagting. Doon siya sultan sa teres. Sakpan ako ini. Sakpan ako. Mus. Oh, sliding door. Oh. Bye, Butoy. Ihag. Ngano niya kanina na to? Huwag ka rin nila ka, Ubay Butoy. Natuog ni? Padayon lang yung ako kako. Murag nagpirok-pirok ang Drama style niya ako. Padayon lang yung... sagpao. Ay! Ay ka! Ay ka! Yay ka! Mata ka lagi. Kita ito eh! Kung saan ito sagpaw sumbag! Ay, kog lingaw-lingawa. Nganong niya ka din stress. Sabi ko magmilakaw ka na. Ni ka ready. Kuhan kining tugnaw kayo, tugnaw kayo. Tugnaw kayo dito suod. Mao nga, tugnaw mo kay aircon. Mao nga, mao ni ako nato di gawas. Nya, presko man, fresh air man kayo din eh. Dilikaw dito sa tugnaw kayo. Aanil ko din eh. Mao ba? Labi at sa akong pagkatuhog, pagsukmag ni mo, sakitay no sa akong aping, oy. Pasensya lang. Eh, sige kung pukaw ni mo, dili ka man mo mata. Usa ba ito, sagpato, sumbag? Pasensya ka na, Butoy. Oh, imo cellphone ni Bagting man to ka kanina. Tanawa ko kung kinsang nalawag basig importante na. Oo. Ako tanawa o ikaw? Ako ulit tanaw, ako lang. Tanawa kinsa? Sige. Oh, si Paisindo na. Yay ka. Kinsay nanawag? Ang akong amigo, ngano kang nag-miss call man siya, oy. Mutanaw ko. Ayaw lang. Sige. Di agaw na. Maubalik na ko sa sud. Sige, bay. Yay ka dito, sud, bay. Yay ka. Ay, salamat, hon. Ay, kita dito ang kukalibay ng patawtog ko. Pero, sukmag mo itong iya. Dito sa sakita, yun na to na. Balik na siya sa sud, sa safety box. Ang dako ng grapon. Gibalik niya. Sa mga kayo niya, nampir anang safety box. May itong maablito na ako na. Si Moana. Hello, Moana. Sendo, kumusta ka diha? Okay ra. Hapit ko mahuman sa kontrabaho. Ugma, mamauli na may balik diha sa Pilipinas. O unsa?
mamauli na magbalik din sa Pinas. O, Sendo, mamauli na mi. Gilaay na mong ko din hi. Og di nasad ko ganahan makikuyog ni Steph. Aha? Sukad nga nagduda ko niya, Sendo. Nausap ang tanan. Gibati na ko nga, di siya tinuod nga higala. Moana, Mao ka na, Sendo. Nakuyawan na noon ko nga makiguban niya. unsa? Mao nga paabot ako diha sa akong papauli, ha? Magkita ta, Sendo. Oh, Moana. Paabuton ko ikaw, Moana. Bye, Sendo. I love you. I love you more. Bye. Mamauli inday sila, ugma. May rasad. Kay, gimingaw na kay ko ni Moana. Pilarga ni Kadlo nga nawa siya. Gimingaw naman noon ko. Ganong na, kaya ha? Ganong kibiyahan pa rin mo ang imong trabaho? Ganong? Oh, uy, patay. Nasakpan ko sa among engineer. Ganong na, kaya? Kuan, boss. Kaning sugo sa lawas. Lain ko rin kontiyan, boss. Maong nagpungko na ko din eh. Basig mawa lang ba? Uy, kanahan ka. Dagan ito sa siyar. Ayaw niya pabuhagay. Kanahan ka na ko. Sorry kay boss. Saan nga? Di naman good mada. Usa? Usa di ba na? Dagan dito. Pagdali. Ay pagpabuhagay dili. Kanahan ka. Dagan na yun. Oo, boss. Oo, boss. Kining, lain ni boss. Da, kagawas na. Arin ko, boss. Usa? Dagan! Sige! BFF, okay ka lang? Ha? Okay naman. Ngano di ay? Wa lang. Kuan ba, mura lagi og panagsa na lang ka makigtabi na ako. I mean, makikstorya na ako ba? Ngano man? Unsa? Ingon ini bayagyot ko ha, BFF. Di kayo makigstorya. BFF, sorry gud kaayo ha. Nanghilabot ko nimo. Ang ako lang ba nga, Kalimti na lang lagi to, BFF. Pero, ayaw na yun papa. promise BFF. Dili na to na ako usbon. Promise cute. Okay. Wala ko mahiubos ni mo, okay? BFF ko ta ka. Salamat BFF. Salamat kaayo. Ayaw lang yun pagpakasayop, Steph. Ayaw lang yun. Kinagduda lang yun ko si mo mga liyo. Hello, Sir Jimmy. Ni Abalabaw ka mo diri sa Cebu? Oo, Simeon. Hain man mo ron nagpuyo, ha? Niyaw namin sa ka-hotel, Sir Jimmy. Kay dili na pwedeng balikan na mo ang bahay nga gimasakere. Ay nga kumakatabang. Mao ba? Asa mo nga hotel, ha? Kibuan ako. Doon ako'y tuyo ka rin mo. Okay, Sir Jimmy. Magpaabot ka mo diri sa hotel. Mulakaw ka, Dad? Mao pa gani pag-abot na to? Doon ako importante nga doon, anak. Mao ba? Okay. Sige. Amping ha? Salamat. Sige, ato ko. Maayo kay mo ko si Daddy. Tawagan ako si Sando. Pariyon ako siya. To ana, nilarga na ang sakyanan ni Daddy Jimmy. Tawagan ako si Sando. Kimingaw na ko ni Sando. Moana! Kinsay? Di ako sa bintana. Pasod na ko, Moana. Sando? Ni Aka? Tawagan ko unta ikaw kay nilakaw naman si Daddy Jimmy. Nani ko diyas gawas. Og sa din nakita na ko sa daddy ni mo nga. Misakay siyang sakyanan. Nagdali kong paduol sa bintana. May kay, niyar ka din sa sala. Mayo kinakanaw na ka nga mo anhi din sa paay, Sando. Ang gimingaw na magugunay mo. Sando, kimingaw na sad kay ko nimo. Ay, ala, sorry. Okay lang, Manang Lourdes. Nakita ang tasim mong katabang. Ay, kabalaka. Masaod mi ni Manang Lourdes. Di sa natabian.
May noon. Tuod. Doon ako ipalit ni mo dito sa Singapore. Akong kuhaon, ha? Uy, doon ay niabot kasakyanan. Nibalik ka si Daddy Jimmy. Uy, Dali sa kulawak. Adto ta dito tago. unsa? Dali na dayon. Tingali og masakpan ka ni Daddy Jimmy. Dali dayon sa do. Mona, musibat lang ko. Anak ko diya sa bintana. agi. Ayaw. Nakasiguro ko nga mula ka na si Daddy Jimmy og balik. Mao ba? Wana, abli ang pultahan, ha? Wana. Niya si Daddy. Mona, Ay kabala ka. Di na siya muso din sa akong lawak. Dito. Dito ka una sa CR. Dali dayon. okay. Dad! Wait! Daddy, nibalik lagi ka. Wan lang ko mo dayon og lakaw kay mo ani si Simeon. Unsa? Doon na ko na siya mahinungdanon nga isulti nako. Og ilabi na kanimo, bahin kang Sendo. Unsa? Muana, si Sendo, usa sa mga suspects na itabong krimen dito sa bahay ni Simeon. Daddy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!